Usa ka fetus o puya ang nakitaan nga gibilin sa CR sa usa ka motorbangka. Adunay live update si Luan Mirondina. May Yes, Bob, gikonfirmar sa Hitafe Police Station nga may usa ka puya kon fetus nga nabantayang gilabay sa basurahan sa female comfort room sa usa ka motorbangka nga gikan sa lungsod sa Cordova kagahapon sa buntag. Ang usa sa mga crew sa motorbangka ang nakabantay nga may patay nga puya nga gibutang sa basurahan sa CR sa mga babay alas 8 kagahapon sa buntag. Sa pagsusi sa Municipal Health Officer sa patay nga puya, nasuta nga usa kini ka lalaki o gibanabanang anaa sa unom ngadto sa 7 ka buwan. Intrauterine fetal death ang nakitang hinungdan kung patay ng daan dihang gipanganak. Ug way nakitang timailhan nga gipaabort ang puya. Apan pagka alas 11:30 sa buntag, nagpatimaw ang apuhan sa puya ngadto sa Municipal Health Office o giklaim ni ini ang patayng lawas. Iyang gipasabot nga gihilantan ang inahan ni ini og diha nga ni CR kini kalit lang kini nga nakaanak. Og tungod sa kay nagsagol man ang kalisang ug kauwaw, hinungdan nga gibiyaan ni ini ang patay nga puya didto sa basurahan. Og so far, Bob, mao na ang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob, thank you so much, May, sa imong live report.